Pamilya, tibok pamilya. Pero pilagi po pag-ampo, masing kana na po yung saligan, tulog dayon. Wampo po. Ha? Kaya ang prayer, may mugid mo yung hatag o kabalaan sa tanang butang. Ang Diyos. Cross, forehead sa bana, asawa, anak, paingon sa kamanghuran, or bisan asa, dayon, paimnon og oil gamay, paimnon og holy water gamay, butangan og asin. Dili pod kadadlaw butang asin. Dili kadadlaw kay epektibo mo kayo na. Pananglitan na nagsakit ang tiyan. O nya, gamit kag oil. Oil gamay, haplasan ang sakit sa tiyan. Pakanog gamay asin, paimnog holy water. Pataw-tauran, pangutanon og unsay gibati. Okay? Nya, ayaw po mo pagdali-dali nga maayo dayon. Ang Ginoo sa atong pasagdan nga iyang ayohon. Ha? Unya, basin di na mo musimba kay nanami sacramentals, di na may musimba, maayo nami. Wala gyapon. Ang sacraments of healing yun ang importante kayo. Ang sacramentals is secondary. Okay, nasabtan ba? So natay sacramentals sa gawas, rock salt, dili iodized salt. Rock salt. Unya, ang inyong oil, tubig ug asin, ayaw dungagi. Ayaw dungagi ba? Pananglitan mo na ning katunga, basta inyong dungagan. Ipahurot. Pagpahurot, magpa-bless og otro. Okay? Unya, ang inyong lana, ayaw na butagig ahos, dahon. Katurang plain ra gid siya nga olive oil, ha? Unya, ayaw po sa gulay og ang inyong efficacy oil sa gulag exercise oil kay mo ihaplas dili sa namaw. Kato ng olive oil mo ihaplas. Sakit tiyan, sakit ulo, labad ang ulo, nya mga sakit-sakit sa panit. Unya, pangayo sa Ginoo ay mong kayuhan. Kay dili lagi ni magic. Okay? Unya, sa di pa mo tapos si Padre sa iyang topic, mo announce siya nga mag-blessing siya. Pag announce ni Padre nga mag-blessing, kanang-tanan diha nga kining sacramentals, basin og inikuha ninyo mga hakbong, mga hulog. Kuha na kisitagyan na kuha, kamo ray hawid sa inyong sacramentals. Aron dili mga hakbong kay abrihan daw ng tubig kay butag asin. Kamo ray hawid. Kamo ray hawid. Kay ini humag blessing, magdasok ang mga tao, mga tumba, sayang. Kamo ray hawid sa inyong pablessingan. Okay? Dayon ipagawas ang tanan ninyo nga pablessingan. Tanan gikan sa rosaryohan, imahin, mga karaan nga mga imahin sa inyong balay, inyong gidala karon dinhi, ipagawas na kay among tan-awon kung pwede pa ba blessingan. Okay? Kay dunay mga rosaryohan nga mga satanic rosary. Careful lang ta, careful. O katong mga rosary nga walay INRI or Henry. Basin doon na mo isanto ninyo nga green ang sinina, bungkaga ilubong. Basta nasa inyong balay. Bisan pa o ka ng kuha na siya frame. Kuha sunuga. Kaya ang tinuod nga santo ninyo pula ang gisuot. Basin ang uban mo ingon, ako lang ning hukason ang green, akong pulihag pula. Oh. So ang green dili balido. Ang mga rosaryohan nga double cross. Mo lugar ni ang cross. Na dinhi ang imahin, na po dinhi ang imahin. Dili pwede. Okay? Dili pwede. Unya, kanang inyong scapular, brown scapular, kung color, kung kuha siya kanang plastic, dili pwede. Ang dapat ana is cloth. Panapton. Okay. Unya, unamoy napalit nga mga sacramentals nga gikan sa online, dili yapon pwede kay basig na sa gulag magnet. Okay. Wala biya minandaot ha, ang amo lang ang tinuod biya, ha?
aron dili ma-infested ang atong butang. Okay? Muna karon ang muna nga maniguro ta sa atong sacramentals. Unya kanang kabahin sa asin, rock salt. Unya nami baligya rock salt. Nami baligya rock salt. Oh, wala rock salt din sa inyong market? Ordinary na kung asin, asin ka na kung asin sa isda. Rock, ayaw itong iodize. Ayaw itong iodize. Ha? Unya, kung naamoy mga bracelet ng mga rosary, tagay ko bracelet na rosary. Paliw ko, sister. Sister, paliw ko, sister, og bracelet na rosary. Bracelet na rosary. Katong bracelet. Sariwan. Katong lain. Katong yung night cross. Paliw ko. Bracelet na. Dera bredo. Kulang. Ibalik. Dera bredo. Pwede rin na isu. Okay. Okay, mga brothers and sisters, atubang. Morning gitawag og bracelet rosary. Pulsiras. Kung naa mo karon ani, dapat 15 ka beads. Beads, 15 ka buok. 15 na polo dayon 5. Kung dili na mabot og 15, ayaw i-appeal og pa-bless. Okay. Oh, dili lagi appeal basta di mabot 15. Oh. Dapat dili lagi. Ayaw na pag-excuse. Dili na basta mo na fight sa exorcist o sa ministry. 15 ka beads. Kung dili mabot og 15, invalid. Dili balido. Nganong 15 man? Dili gapon. 15 ra gyud. Kuay isa. Oh. Or dungagan nimo basta kay mo 15 ka buok. Ako ba itong nahatag sa tag-iya itong akong sample ron? Imo to? Oh, salamat, sister. Salamat. So, mo to nga, Brad, mo to nga, kanang mag-careful ta, ha? Mag-careful kita sa itong mga sacramentals, ha? Mag-careful ta. Bisan ka ng kalendaryo bito nga, Santo Niño nga green, i-pull out na. O ang pwede ba kumukan na kasi ba ko para makita kanila? Okay. So na ako na naghangyo nga mga senior makita ko nila. Okay, nyara ko. So mo na kung naamoy mga 7 horses, mga iring nga gaana sa inyong balay, sa inyong tindahan, i-pull out na. Wa magtudlog simbahan na. Wala magtudlog. Oh, please. Wala magtudlong simbahan na. Unya, dugang pa, mas maayo gyud og ingon anak kadaghan ang pablesingan kanang 15 liters. Kay mas nindot gyud mo inom every day og holy water dayon usa ka punit nga asin kada adlaw. Unya gamiton dayon ang feeds 62, 63, feeds 144 before mo adto sa opisina, before mo adto sa trabaho. Feeds 62, 63, feeds 144. Katong ganin akong gampo, mo tawag protection prayer. Okay? Unya kuan dugang nato nga pagpasabot, naminaw mo dugang pagpasabot nga kanus amo effect ang sacramentals, kanus ay epektibo ang sacramentals kung mablesingan sa pari dili lay minister, dili katekista, dili pastor, dili reverence minister, pari ang mo bless, mahimo na siyang sacramentals. Okay? Unya, do not worry. Ayaw mo kabalaka nga gamay ra inyong gidala karon. Do not worry. Kaya ang gahom sa Dios labaw pa sa inyong yaw-na karon. Okay?
Unya, ang itong bantayan, brothers and sisters, nga adunay tulo ka gugma nga gipangayo sa Dios kanato. Kung ato ning matuman nga gugma, then ang grasya sa Dios dili lang musulod kanato, musulod pa sa uban natong pamilyang sakop sa pamilya. Okay, and what is that love? Okay? Minaw. San Mateo chapter 22 verse 37-39, mingon dito, higugmaa ang Dios labaw sa tanan. Kung ikaw nahigugma, ako nahigugma, kita nahigugma sa Dios, sundo na to ang iyang sugo. Ug unsa ang iyang sugo? Ang napulo kasugo. Kabalo ko nga kitang tanan musipyat ani. Pero niya ay pinakasayon kayo unta. Pero musipyat lang gyapon ta. Sayon ra kayo ta ni buhaton sa uban pang mga siyam kasugo. Unsa man nga sugo, Brad? Kining gitawag og remember the Sabbath day, make it holy. Musipyat kita ni. Mutrabaho ang uban bisan Domingo. Ngano man, tungod kay daghag utang, daghan apason. Okay. Bosa, atong tagaag respeto ang atong kagalingon. Atong tagaag gugma ang Dios. Atong tagaag panahon ang Dios. Dili lang pangwarta, dili lang kalibutanon, above all, the love of God. Malimot ta na. Mangayo ta pirmi, Lord, mulampos ta akong anak. Lord, mugwapon ta nga akong negosyo. Pero wat ta mohatag niya pabor. Okay? Love God above all. Ikaduha, love your neighbor. Higugmaa ang imong isig ka tao. Magsugod ka sa imong pamilya pag higugma. Charity begins at home. Karon, kung ikaw ginikanan nga naminaw karon, amahan o inahan, kung naminaw ka karon, kumusta ha ang imong relasyon sa imong anak o sa imong asawa o bana? Kumusta ha? Kung girespeto pa ba ka sa imong anak, kung ikaw ginikanan karon? Nagrespeto pa ba ang imong asawa o bana kanimo? Kung ikaw mga anak nga naminaw karon, kumusta ang imong relasyon sa imong inahan o amahan? Imo pa bang girespeto ang imong amahan o inahan? Imo pa bang ipanghinambog ang imong amahan o inahan? Wa ka ba maulaw sa imong amahan o inahan? Kumusta anak? Kung imo bang higugma ang imong ginikanan? Kumusta ha? O pamalandungi pag-ayo, anak, nga utang nato ang atong kinabuhi sa atong ginikanan. Gusa, kung naatay pangayoon, mangayo ta sa tarong. Dili kay mangayo ta di tatagaan mulayas. Ayaw. Higugma na to atong ginikanan. Kay nanay sugo, unya nanay saan. Love your father and mother so that you will live long. Higugma ay mga manong ginahan. Aron mabuhi ka hangtod sangkot. Ikaduha, ikatulo, ang atong kagalingon. Atong higugman itong kagalingon. Nagsakit ta tungkol sa itong pag-abusar. Okay, pangutan ako, tubag. Pila ka oras ang gitugot nga working hours sa private and public company? Okay, kami gaingon, 8 hours. O tinood na, 8 hours. Magsugod tag 8 o'clock, muhunong taog, 5 o'clock. Magsugod tag alas 5 sa kadlawon, muhunong tag alauna. Magsugod tag alauna sa hapon, muundang tag alas 9 sa gabi. Magsugod tag alas 6 sa buntag, alas 2. 8 ka oras. And that is only our capacity. Ayaw na dungagi, kay musamot kag kakapoy. Wa na kay panahon sa imong pamilya. 8 hours and 6 days a week is enough for us. 8 ka oras, 6 ka adlaw, igo na para sa atong pamilya. Okay? Nya ba na, ayaw kayo pagpalabig bisyo. Asawa, ayaw kayo pagdulag tungit. Okay? Ayaw po kay panumbalay. Okay? Okay? Kung nagsakit ka karon, yato kag doktor. O nya, pagtanaw sa doktor, why nakita? Why nakita? Ang tawag anang sakit is preternatural illness. Giatake ka sa yawa.
Pero kung nagsakit ka karon, gidiabetes ka, mahilig ka og tamis, ayaw po ang yawa pa sa ginli. Na diabetes ka kay wa kay disiplina. Pero kung wala ka ma-diagnose, then the prayer of the church and the sacramentals and the sacraments of healing, mamaayo ka. Pero kung ikaw gadali nga gusto ka ayuhon dayon, diha dayon, gusto nimong makita nimo ang gahom sa Dios nga mabati nimo nga ikaw ayuhon ka, ikaw ni nagbuot, anak. Ikaw ni nagbuot nga maayo ka. Sa atong pagpangayo sa Dios, kinahanglan kitang magpaubos. Kung gusto kitang ayuhon sa Dios, kinahanglan tang magpaubos ug maghulat sa iyang response, sa iyang reply. Ayaw pagdali-dali. Unsay giingon ni Kristo? Kabahin natong mga masakiton. Nasa gisulti. Nindot kayang gisulti. Alang natong mga masakiton. Ako masakiton nagyapon ko. Unsay giingon sa atong Ginoo? San Mateo Kapitulo 16, versikulo 26. Ang Diyos namulong, mingon siya, mag-unsa man ang tao, kung maangkon niya ang tibuok kalibutan, apan mapildi ang iyang kaugalingong kalag. Karon nagsakit ka, nagpingit ka sa sakit, wala kay igasto, unya nabalaka ka, pero kana nga sakit di ay mo'y gigamit sa Dios aron ikaw mahilangit. And that is a very good. Okay, dili ka masakiton, okay. Energetic ka, wala kay sakit, okay. Pero may imperno ka. Samantalang ako din gapingit, di nagali ko kalakaw, di nagali ko kadungog. Pero kini ding sakit gigamit sa Dios aron pagpanton ka nako ug adto ako mapaingon sa iya. Remember, brothers and sisters, we have limit. Natay limit, malimot manggutana. Real talk, real talk. Real talk, dili ta magpakaroon ignon, dili ta plastic. Real talk, gusto ko real talk. Genesis 6:3, ang Diyos namulong. Sugad, di ko gusto nga ang tao mabuhay hangtod sangtod, tungod kay tao lamang siya. Sugod karon 120 na lang ang iyang edad. So brothers and sisters, 120 ra tong edad. Limit, take it or leave it. Mura na itong magpakabuhay ani. 120 ra. Ang uban gali, dili mo abot. Na? Dili mo abot. Muna real talk. Bisang pag-ayuhon ta, brothers and sisters, sa imong sakit, unya, wa ka magbag-o sa imong pagkatao, useless ang sacramentals. Unsay gingon ni Father Sequeia, the purpose of this ministry, exorcism ministry, the purpose is a total conversion. Dili pwede, brothers and sisters, ayuhon lang ang imong sakit, kwaon ang imong sakit, ayuhon ka, unya magpabilin ka sa imong batasan. Dili na pwede. Total conversion. Whether you like it or not, after 120 years, kitang tanan, mutaliwan aning kalibutan. And our final goal is heaven. Dito ta. Dito ta. Kanang imong masakiton nga lawas, okay ra na. Ihalad sa Ginoo kanang lawas. Lord, kung kining imong katuyuan nga kini ang sakita, maghatod nako sa imong gingharian. Dubliha pa akong kasakitan o kagawalanan. Kitang tanan mga matay. Okay? So, bisan og naglibog pa ang uban, pero ang Espiritu Santo na mo'y mugiyan ninyo unsay among gipamulong dinhi. So, dito lang ko taman, unya maayong buntag kanatong tanan, og daghan kayong salamat sa pagpaminaw. Salamat, Brother Leo, no? Siya ang nagtopic niya is sacramentals, no? So nakasabot na ta. Karon ang ato ang mubatbat sa ikaduha nga topic mao si Brother Johnny Tiugangco, usa ka CFD Tagbilaran nga sakop sad ni Father Darwin Gitgano. Ang iyahang topic mao ang occult practices. Welcome, Brother Johnny. Mayong buntag
kaninyong tanan, mga igsoon ko ni Kristo. So akong topic karon ang mga demons o openings. Mo ni kinaimportantihan sa atong kinabuhi karon nga mahibal-an nato kaning mga opening sa atong kinabuhi. Nga nganong muharas o makaharas ang demonyo nato. Ang mga harassment sa demonyo, dunay mga harassment sa demonyo nga gikan kana dunay mga harassment sa Ginoo nga wala ta kahibaw sa atong gipangbuhat nganong naharasta. Kaning barang nganong nadutlan ta, no? Kaning barang tinuod ni. Pero ang pangutana, nganong nadutlan ka? So mao ni atong isgutan karon, maminaw gyud tagtarong ha. Atong pamindi na to na ipalagbas atong dunggan. Sa Juan 14:1, nagingon ang Dios og mingon kanila si Jesus, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Pangutana, tanan ba nagsalig sa Dios? Hands up kamot. Dadaghana oy. Bantay bitaw mo ha. Karon ka. No? Kinahanglan gyud na tay authentic faith. Do na tay 101% nga faith. Atong timan-an makaingon ta nga Lord, nagampo man ko. Daghan kayo kanato labi na sa mga duol sa simbahan, nagalagad sa simbahan, mga lay minister, mga katekista, mga sakristan o sa mga pari. Nga dunay gyapoy nagbuhat niini. Dunay habak, dunay mga lucky charm, dunay mga fungsoy sa balay, Tinoo dili. Uy, tinuod, dili. Oh, tinuod. Unang openings. Kaning superstitious belief. Kaba mo ani? Mga patutuo. O, kunupod. O, bantay bitaw mo ha? Mga superstitious belief. Kaning mga patutuo, ani ni mugara ang mga katauhan panahon sa dunay haya. Kung dunay ihaya ng atong pamilya, unsa may buhaton? Yes, kahibaw yun. Kahibaw yun. Dili manilhig. Sa pa? Dili maligo. Unsa pa? Dili magharos o kamunggay. Dili magutan. Sa pa? Daghan kayo ni. Dili maligo, no? Ano to? Dili mag-ihog manok. Dili magsugba. Dili magprito, kaning tanan disaman gikan. Pagtulunan ba ni sa simbahan? Nga nganong inyo man ning gibuhat until now. Gibuhat gyapon ni nato, di ba? Tinoo dili. Nya peting hands up ninyo no. Mao na ato mahibaw-an karon. So kani nga pagtulunan wala ni gitudlo sa simbahan. Dili ni pagtulunan sa Dios. No? Munang napay pinaka-worst sa panahon ilubong ng atong minatay. Musulod na sa sementeryo, magdaan nagpagkaon. Kung sa ibuhaton, ibilin ang pagkaon sa sementeryo. Kaya nga naman, kung sa ba naani o atong dalhon? Ha? Mukuyog ang espiritu. Napo ko'y nadunggan kay mga matay ko no ang tagbalay. Katong magda sa pagkaon, na ako na'y mamatay. Kuhaon ko no, hadluka man nun ay. Kanang pagkaon, nakasuway bitaw po kuane sa una sa akong mga ginikanan. Katong minteryo sa una sa Bohol, sa Victoria Memorial Park, gamay pa man ang gilubong dito, gamay pa yung mga tao. Kay 1993 man to siya namatay akong amahan. Kadamig pagkaon, nya mo lagi ni nga tradisyon. Dili dalhon ang mga pagkaon sa balay balik. So gipambili na mo didto. Nya sa una sa sementeryo kay wala pa may mga tao nagpuyo sa una. Mga bata wala pa man. Gibili na mo didto. Amigas ray nabulahan. Og ato ning subayon gyud. Kaning atong pagkaon nga gibilin og ato pa ning dalhol balik unya atong ipakaon sa atong mga silingan nga way gikaon.
unsay kalipay sa Ginoo, dako kayo, malipay pa ang Ginoo sa atong gibuhat. Dako kayo nig merito. Pero tungod sa atong mga tradisyon nga gikabilin-bilin sa mga katigulangan nga walay hinungdan, gibilin nato sa sementeryo nga amigas tay nagambulahan. Napagyusa, mao maghana dalhon tanang mga unsa man ang mga butangan diha dalhon sa sulod sa sementeryo. Ang pangutana, manong nibalik pa man ka? Katanang ni sulod sa sementeryo dili man dalhon og balik. Ano himbalik pa man ka? Dito nang tamok dito sa sementeryo ayon na mo balik sa inyo. Dili brad, dili man goy pasabot tao brad, butang manggod. Sige, butang man kaha. Imong sanina di ba butang man na? Imong panty o brad di ba butang man na? Imong sapatos butang man na. Manong nagsanina, nganong nagpanty, nagbra, nagbrief pa man ka? Imo na nang gibilin dito. Or cellphone imong iPhone 15 nga tag 80 mil. Imo untang gibilin sa sementeryo kay butang man na. Tinuod dili. Yang ano man yung gibilin ninyong iPhone nga kinamahalan? Ha? Nawa, no? Nawa ang mga tradisyon. Dapat wala ni nga wala joy kuan kani nga pagtulunan, no? Munang way hinungdan. Napay usa. Iniguman gikan sa sementeryo, magdagkot og posporo, magbutang og sagbot, nigaso, multikang, nanimaho ng bilahan. Inigsimot sa banaw sa man imong bilahan may bahuam ning aso. Kay ba mo unsay tinuod ani kaniadto? Sa unang panahon walay sanitizer. Wala may nakasimbol, wala pa may nakahimo ani kaning alcohol, wala man ni. Nya kaning menteryo kay puno man ni sa nangamatay. Unya puno ni siya bakterya kay ma-decompose wala nga ma-decompose na siya nay mga ulod daghan na kay nag mga bakterya mga sakit diha sa sulod sa menteryo. Unya ang gihibuhat sa una sa mga katigulangan ilang gihimo naghaling sila nga dunay kalayo. So alang gabuhat ang ilang kamot ilang giganggang mo'y gihimong sanitizer nila ang kalayo dili aso. Aron mamatay ang kagaw nga gikan sa menteryo inigawas nila aron dili madali nila silang panimalay. Mao nay si tinuod nga istorya. Pero unsay nahitabo karon aso naman. Ilang iganggang kay wala may alcohol sa una. So ilang iganggang ang kamot aron mamatay ang kagaw. Nya karon kay gihimo na mga aso. Puro mga patutuo. Mga way hinungdan unya wa mo kahibaw nga dako kayo ning sala. Unsay gisulti sa Deuteronomio 18:10, ayaw ninyo ihalad ang inyong mga anak pinaagi sa pagsunog. Ayaw kamo pagsundog sa mga patutuo o sa mga diwata o sa mga mananagan o sa lamangkiro o mudangop sa matigsangpit sa mga espiritu kay gikasilagan sa Ginoo ang tanang nagbuhat niini. Gikasilagan. Kaning word nga gikasilagan kinabugatan eh. Nya ang Ginoo ba yay nagsultian eh. So dako kay ning sala, no? Napagyoy kinakuanan nga sulti niya. Samtang nagpadulong pa kamo kanila, abugon kamo sa Dios. No? Gikasilagan sa Ginoo ang tanang nagbuhat niining mga butanga, tungod niini abugon sila sa Ginoo samtang magpadulong pa kamo kanila. O tiyaw? Abugon kamo sa Dios? Abugon kamo kanila? So dili gud mo angay ang Ginoo ani. Nya maingon na bata og amo ato ra bisan irason nga, brad unsa man pay mawa na to mutuo ta? Dako kayo inyong nawa ang inyong 100% nga faith nakuan og 50% nga faith. Nya maingon ta, kinsay nagtuo? Be, kinsay nagtuo? Wa na ni hands up. Mao ni, no? Pero wa man ta kahibaw kaniadto. So kano mo ni among purpose dinhi karon ni Father Darwin para katikais ninyong tanan. Para doon na tayo ma-learn. No? Nindot kayo kay daghan kay ta karon. So mao ni atong pinaka-importante nga para mo dako atong faith kay nag-ingon man mo nang useless kayo atong mga pagsimba, atong pag-devotion ni Mama Mary kay nag-ingon man siya sa Marcos 7:7 kanang kawang lamang ang inyong ilang pagsimba kanako kay ang mga sugo nga gihimo lamang sa tao ilang gitudlo nga balaod kuno sa Dios. Oh. Dili ako nagsulti ani ha. So ang gihimo kuno sa mga tao
nga gatuo sila nga balaod sa Dios pero balaod din sa tao. No. Useless atong pagsimba. Mo ni karon matingata nga gasigit tag nobena nagampo tag 1,000 Hail Marys pero wala gyud ka madungog sa Ginoo. Unsa may gisulti niya sa Isaiah 52, ang inyong kalapasan mo'y nag-ulang kaninyo og sa inyong Dios, ug ang inyong sala mo hinungdan sa pagpahilayo kaninyo aron dili siya makadungog. So buot pasabot kung duna kay mga mortal sin nga gibitbit sa imong kinabuhi, dili gud siya makadungog. Atong timan-an niya. Nya kani atong gibuhat nga kaning tanang mga klaseng patutuo, mortal sin man eh. So dili gud siya maminaw kay tunod kay dunay babag. Unya karon, nagsigi tag simba. Bisan pagaluhod ka gikan sa pultahan paingon sa altar, di ka madungog niya. Ako pang palawman. Sa Colosas 2:8, busa matnguni nga dili kamo matunto sa lipat-lipat, no? Sa tawhanong kaalam nga gikan sa mga pagtulunan nga gikabilin-bilin sa mga tawo. Mo ni mga katigulangan sa una, gibilin-bilin sa mga tao. O gikan sa mga espiritu nga naghari sa kalibutan apan dili di ay gikan ni Kristo. So mao ni, no, gikabilin-bilin sa mga katawhan kaniadto. So ato nga until now ato ning gisunod gihapon. Mao man gani nahitabo. Unsa man day relihiyon nato sa una, sa wa pa ta Katoliko. Di man ta Katoliko sa una. Pagans, mga pagano ta. Pangutana, unsa may Diyos sa pagano sa una? Unsa may nahibaw? Dili ni Diyos ha? Diyos yun. Lahi ang Diyos. Mura baga dua-dua. Oh, yan na. Bahay-bahay. Diyos. Unsa may Diyos sa una sa mga pagans? Diwata. Unsa maning diwata? Di sa man ni nabilong siya. Kaning inkanto, mga agta, mao man ni kauban naman ni sila. Gikan ni sa preternatural world. Tulo man ni kabahin. Supernatural world, preternatural world, og natural world. Kaning supernatural world kinsa may nagpuyo ani? Mga balaang tao, mga anghel, ug ang Ginoong Dios. Ang supernatural world. Ang preternatural world kinsa may nagpuyo ani? Mga falling angels, no? Nya kani sila kay mga falling angels maning mga diwata, subot pasabot nagpuyo ni sila sa preternatural world. Nya kaning natural world kisa may gapuyuan ni. Oh, kita nga mga katawhan. So mao na karon ang giampo sa mga pagano, kinsa may ilang giampo? Mga falling angels. Nya karon kinsay nagbuhat aning halad-halad ng panteon ug pagkaon. Oy, wa maningog. Klaro kayo tong pagkalag-kalag, daghan kadtong mga hamon, mga tsokolate gikan sa gawas, gipangutang sa panteon, kay mukaon kuno ang espiritu. Kisa may nagingon ninyo mukaon ang kalag. Asa man mabasa sa Biblia? Nabay nakakita ani nga ang kalag di kaon thumbs up. Tagaan ako 1,000 load. Kinsay nakakita ang kalag di kaon. Di ba wala no? Yang ano muhalad man ta. Mao ni karon ang atong gipangbuhat nga gisunod nato sa gikan sa mga katigulangan, gi-offer ni dito sa demonyo. Mao ni dapat mahadlok ta ani ha. So kamo nga naka-offer karon nga nakabuhat, kinahanglan i-renounce na ninyo. Kay dunay consecration ana sa demonyo. Mo nang karon nga gihisgot nya na ta ato hisgutan maulabay ra ta na. Mo nang gi-consecrate na sa demonyo. Mo nang kanang mga ladhalad na to, mo na dapat na to wag tango na klase nga pagtulunan. Kay dili na gikan sa pagtulunan sa simbahan o pagtulunan sa Dios. Unya karon ang mga pagano tungod kay ang Dios buguan man. Nakita man niya nga wala na sila mag-ampo sa tinuod nga Dios, wala na mag-ampo sila ni Kristo. Unsa may gibuhat niya? Gipadalahan man niya og tao sa Pilipinas. Kinsa man ning tawhana iyang gipadala?
Dili oy. Nani sa history? Hinsa? Yes, si Magellan. Gadala si Magellan o sa gidani niya? Hoy, inyuha ba yan ang patron sa Cebu City, ha? Santo ninyo. Siya ay nag-Christianize nato. Gipadala yun siya, ha? Siya ay nag-Christianize. So, sa'yo nahitabo, nakatoliko ta. No? So, nakatoliko ta. So, kay aron mahibaw ta, aron ma-educate ta niya. So, unsa may nahitabo, nahimo na tang Roman Catholic. No? Pero mo na itong timanan, nga dili guni na to mabuhat, ha? Kay mo ni ang mga demonic openings sa itong kinabuhi. Matinga na laman ka, nagsakit ka, nga way finding sa doktor. Mo ni ang mga demonic illness, preternatural illness. Mo ni itong timanan. Unya karon, ikaduha, kaning tigsangpit sa mga espiritu o mga faith healer. Kaning muduol tag manambalay. Tigduol pa ba kaya puntahang tot karon? Ladi maningog o? Stoy, tigduol pa ba ta? Ayaw na yun na buhata, ha? Kaya daghan kay may mga pasyente o mga faith healer nga ni-surrender yun sila tungod kay giharas na sa demonyo. Doon na yung mga harassment na kay tungod kay nakagamit ka sa gahom sa demonyo, maningil ang demonyo ninyo. Kunya, dili ra ba kwarta iyang paninglon? Bisan pag 10 billion inyong ihatag sa demonyo, ibayad ninyo, dili na niya madawat. Bisan tibok kanang katigayunan ninyo iyong ihatag, di gyapon siya mudawat ana. Kung unsa may iyang gustong ibayad, inyong kalag. Kaya ang demonyo, dinhi sa kalibutan, maningkamot na sila nga duna sila madalang kalag sa impierno. Kaya og dili sila makadala, sakiton sila, gitambog sila balik sa impierno. Mo na maningkamot sila diri sa kalibutan nga makadala sila kalag. Nya karon ni gamit man mo silang gahom. Mo nang maningil sila. Aware mo ani, ha? Dapat mahadlok ta ani. Dapat di na ta mobuhat kamo karon nga nahibaw na mo, hinulsuli gyud ninyo. Kaning mga faith healer karon, kinahanglan isurrender na ninyo. Ayaw paabutang harason kamo or inyong mga anak ang harason. Daghan kayong klaseng mga harassment sa demonyo. O dili sila makaharas adto na sa mga anak. Mo bitaw nang dito sa Talibon, Bohol, nakadungog na viral man nga 250 students nga na-possess sa panahon sa misa. Tungod man sa aning mga superstitious belief, tungod sa mga ginikanan nga mga faith healer, ilang lulo-lula, walay putol ni until 4th generation. Kung doon na kay mga kaliwat, kaniadto bisan pag nangamatay na sila, apil gihapon ka sa curse sa demonyo. Mao nang kinahanglan i-renounce na to na. Mao nang nadunay renouncement ana nga atong pagahimuon. Unya karon ang mga 250 students kay nagwild naman siya, silang tanan, gidala og ambulansya paingon sa ospital. Nya karon, natinga ang doktor kay way findings bisag kung saon og hantod na lang ang doktor mura nagmaposes kay wa kay bawo kung sa ilang sakit. Ila na lang ipapauli. Pagpauli, sige lang gihapon og wild, sige gyapon singkit. So unsay among gibuhat, amo silang gi-advisean nga kinahanglan mangumpisal sila. Ilang ginikanan mangumpisal. Importante gini sa tong kinabuhi ang confession. No? Kinahanglan ikumpisal na to. Munang pagkaumpisal nila, nawa na. Pero hitubag na po ang laing eskwelahan. Daghan kay mga eskwelahan, mga estudyante nga nangapuses. Munang dili ta maghuwat nga makita na po maabtan aning mga butanga. Atong i-renounce na tanan nga mga occult practices na to. Ikatulo, kaning habak. Pahinumdum lang no, kisa to nang gihabak ani atong i-surrender na. Sa panahon sa dili pa mag-bless si Father, kinahanglan i-surrender na, ha. I-surrender na ninyo, ayaw mo kaulaw o ayaw mo kasayang sa habak. Kaya wala gyud ni hinungdan ang habak. Unsay giingon niya sa Kaalam 16:12, wala sila mamaayo sa mga tambal o habak.
Naayo sila pinagi sa imong pagpulong o Ginoo. Ang pulong nagaayo sa tanang katawhan. Suwa gyud ni, dapat ay dito sa exorcism ministry nga dili gyud siya mo surrender sa iyang habak niya. Dili man mo prayer, dili man mo deliverance kung doon na kay gibitbit nga habak, i-surrender gyud na nimo. Nya, duha gyud niya gi-surrender nya. Papa mo siya nga sa man nato nga giharas man ka nya, di man ka mo surrender. Kadugayan amo gyud sa ganyo, iya gyud gi-surrender. Nya karon kanang mga habak, dili na siya pwede nga ilabay ninyo ha. Kinahanglan i-surrender na to na. Namantay team diri sa Cebu, da sa Lapu-Lapu, i-surrender na o sa mga exorcist team or sa exorcist priest kanang habak kay duna na breaking prayer. Bisan pa kanang inyong habak, inyong gilabay na sa dagat, inyong gisunog, kamo gyapoy tagiya na. Kinahanglan nga ma-break na siya. Kay gi-consecrate na sa demonyo. Dunay consecrations of selves, mga kuana na unholy ties, kinahanglan ma-break na. No? So mo to. Ang nahitabo among gikuha iyang habak, among gi-break, unya bungkagon na mo, amo man ang bungkagon, kay ba mag-unsay suod sa iyang habak? Nya size meal gyud to niyang palit. Wa gyud siya musugot kay size meal palit mo ni Brad. Mahal kay ni Brad. Nya di gyud na surrender, iyang surrender. Unsay nahitabo among giablihan iyang habak. Kay ba mag-unsay suod sa habak? Battery. Nya size meal. No? Nya uban ay mga papel nga gipangpilo-pilo nga dunay mga message dito nga gi-consecrate sa demonyo. So mo na atong timan-an. Unya karon ikaupat kaning Santo Niño de la Suerte. Unsa man ni siya? Santo Niño de Palaboy. Santo Niño kaning de la Suerte kaning green. Kinsay naay Santo Niño nga green. Dili na pwede ba-blessingan ha? Kinsay naay Santo Niño nga green. Ani kay paliton ako. Way nagda? Ayaw na ipa-bless ha? Nay uban ni pare mo pa-bless pero adto nila og kamo, adto nila na ipa-bless. Basta sa among ministry, amo gyud gi-discriminate, amo gyud di good me mo bless ana. Hasta na mga scapular nga plastic, di may mo bless, ana. Mo na kapasensya lang dyan mo, nga amo na siyang kwaon, i-break na to na, kay pwede na siyang puyan o unclean spirit. Kanang mga santos ninyo nga nangaguba, nangatangtang nagbaba, nangaputol, nagtudlo, kinahanglan, ug naay mo repair anang inyong mga karaang santos, ipa-repair. Unya, ipabalik o bless. Ayaw ibutang ninyo sa inyong altar, kay pwede makuha naman na, desecrate naman na, pwede na siya puyan o unclean spirit. Muna itong timanan ha, daghan mga sudani nga gatigom aning mga antik nga mga santos, pwede na siya, na may mo repair na, daghan mo repair na, ipa-repair ko, tarong pintalan, utang kamot, kunya ipa-bless o balik. Ayaw ihad sa inyong kuhan nga, karaan na, kay pwede na siya, kanabitang mga crucifix, bag-o na nahagbong nabungkag ni separate si Jesus Christ, desecrate na siya, pwede na siya nimog ilabay. Now bisan pag-bless na siya, umahimo og nay mo repair, imong ibalik, imong itarong ligunon nimo nya ipa-bless pag balik. Dili pwede nga imo ra itapot nya imong gamitog balik, di na pwede. No? Mo na itong timan-an. Wala gyud na gitudlo. Kinsa may gagamaan ni mga Santo Niño de la Suerte. Kaning Santo Niño de Palaboy. Diba ba mo kisay nagamaan eh? Palit lang po mo, bisag kuan wa kahibaw. Palit lang po. Basta para sa tindahan eh. Para buinas eh. Mo na patutuo mga superstitious belief no eh. So mo na kisay nagamaan eh. Kaya ba mo kisay nagamaan eh? Mga laing lihiyon. Sila'y ganegosyo ani. Sila na po'y mamungkag ani. Kita lang magitunton ng mga laing relihiyon. Nya kita pong way kalibutan, palit po tayo no. Inaon pag, uy, kaya, para sa nakay tindahan, o kani, buinas nga ni. Kaya mo daghan kag customer, ani. Puro mga patutuo. No? Muna, aware ta ani, nga klase nga pagtulunan. Timan-an na to niya. Sunod, kaning mga lucky charm. Kaning mga pulsiras, nga way hinungdan. Pangpabuinas ko noon kaning mga sa paning green o emerald.
Nga dili ko tinuod emerald. Kay pangpabuinas ko no. Kung mahimo lang tangtangan na. Kay pwede nagpuyan. Daghan kay may pasyente nga dunay daghang mga lucky charm gipangharas sa demonyo. Dapay usa kanang nay altar mangani pero dunay baki gibutang gitapa dito baki kakaog sinsilyo. Kasi nay ngani. Wag tangtangan na ha ilabay na at i-break na siya. I-surrender na. Nya dapat kayo sa nay altar, lami kayo altar pero dunay iring kaya na. Isa magigikamay ninyo ani. Wala na ha. Tanang klase nga pungsoy, tanang klase ako Chinese man ko. Akong amahan daghan kayong mga Chinese, jugang ko man ko taga Sibunga. No? Akong kagikan Sibunga, yugang ko. Akong amahan Chinese. Daghan kay mig fungsoy sa una. Munang karon nga nahibaw ta sa kamuturan, wag tangon na nato, way hinungdan yun. Munang atong likayan napayusa kanang Buddha. Naapag yun eh. Daghan mig mga pasyente nga gipangharas niya dili syud siya maulian. Tungod kay daghang mga lubong, daghang mga pungsoy sa balay, mga Buddha unsa pa to mga kuan. Pag adto na mo sa balay, daghan mga 7 lucky horses. Kay ba kag unsay among gibuhat? Wa gyud mi mo deliverance sa balay kung dili niya i-surrender. Niya gikan man siya Singapore niya katong mga figurines niya nga nay mga dragon, katong Buddha niya nga gold nga gikag Singapore nga palit niya to 10,000. Amo yung ipasurrender. Gibuak yun na mo. Ayaw kasayang ani mother kaysa hangtod sa mong kinabuhi harason kas demonyo kanilang kantidad. Tanan nga gikan og Singapore katong mga figurines niya nga dunay dragon. Kaysa may daghan nga dunay mga dragon ani. Iyag yung gisurrender usa pa naulian siya. Mo na itong timanan. Mo no kiwa pa man na mahitabo sa iyong kinabuhi kung mahimo ato na nang bagtangon. Ayaw na paghuwat nga harason sa demonyo. Sunod, kaning magpadugo sa panahon sa birthday. Kining birthday sa tong anak, mag-ihaw niya, kuhag dugo, kurusan ang agtang. Tinoo, dili. Ayaw na yun na buhata ha. Wala yun na siya effect. Niya napay usa ka ng bagog sakyanan, paduguan pod. Bagog balay, magpadugo. Bagog uyab, paduguan. No, wala gyud ni siya. Wala gyud ni siya gitudlo sa simbahan. Puro na mga superstitious belief. Sunod, kaning mga tiling-tiling. Tiling. Kaya ba mamanay? Tiling. Kana na sa pultahan, gabitay, ibabaw. Tiling. Naay mga sacramentals na to diha nga, mga Saint Benedict nga mo bitay sa atong pultahan nga, mo tiling po siya, pero dili na mo purpose mga Saint Benedict na. Naay sacramentals na to diha, para sa balay, ibitay na to. Dili nang nga nang ibitay kay ang purpose diyan ng tiling-tiling para mga di kuno musud ng demonyo. Nanawag hino ng demonyo kay kana mga pagtulunan dili man na sa Dios. Inyo man ang gi-offer sa demonyo. Kita ra may giilad ang demonyo di ay. No? Muna atong wagtango na napay usa. Butangan og mga kinason nga tunokon ang bintana. Butangan og buungon nga tunok. Butangan og bagakay, napay mga ahos pangbitay. Para dili ko muduol ang wakwak. Kay baba mo kung sa'y makapalayo aning mga evil spirits, kani atong mga sacramentals, grabe ka powerful na. Ako mismo ha, kani exercise oil, ako lang i-testimony ninyo. Di ako isis diri sa kilid. Hinduol na ko ni Dr. Halad, kay akong paoperahan. Dili man siya mo opera kay peligro man yung doon tay ani diri nga sis.
Piligro man na. So unsay hong gibuhat, gakuha ko exercise oil, holy and exercise oil, holy na siya. Ako lang tigidid ana. Tinga na lang ko kay nawa. Operahan ng tato. Tinga ko kay nawa. Muna, kung doon na kay authentic faith, powerful kayo ng mga sacramentals na to. Ultimo, mga poses, init kayo na nila. Kanang cross na ko nga kahoy, matinga ka kahoy, pero inigdapot sa poses, agay, init. Puro kahoy na siya. Matinga ka, tungod kay powerful ang presence of God, nasa sacramentals. Munang kinahanglan nga ang authentic faith nato. Munang dita magbuhat ana no. Utuo lang kita sa Ginoo. Unsa may gingon niya sa 14:1, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Salig na taniya. Wala nay lain pa. Sunod. Kani kay Pasko ra ba? Magsuot kog mga lingin-lingin. Polka dots. Tinuod dili. Daghan kay nagpasko na magsuot og lingin-lingin mo si nang iro bitaw nga Dalmatian. Unya sa panahon na sa inigilas 12 na daghan na kayong sinsiyo ipang tingog. Usa na sa mga superstitious belief. Pandaron na sakyanan, ngeng, aron di maguba ko no, ngeng, banha kayo. Tapay sakyanan ka, susoy-sutoy, gadag, gaguyod, og lata, banha kayo. Usa na sa superstitious belief nga kinahanglan, wag tango na to na nga klase nga pagtulunan. Walay hinungdan na nga klase nga pagtulunan. Timan-an na to na, salig na gyud ta sa Ginoo. Isalig na to sa tanan sa Ginoo, siya rin yung nagbuot. Kay baw ka nganong di malason atong kinabuhi tungod kay gabuhat magag mga pagpakasala. Wala musubay sa iyang kabubuton. Kani nga klase pagpakasala man ni siya. Ngunang kinahanglan nga ato na siyang undangan. Kay wala gyud hinungdan, useless atong pagsimba. Walay dili gyud ta madungog niya. Mo nang giingon, mo nang karon si Father Darwin unya pa man siya alauna motok. Usa man oras. Alauna siya mo. Oh, niya pa mga alauna di si Padre Motok, makapaniud to pa man taon na. Niya katong wala mamupalit og sacramentals, pwede pa ta mamalit, makapalit. Niya mag-bless man si Father karon after siyang talk. Mag-bless niya. Lahi ang blessing sa exorcism priest o sa ordinary priest. Lahi ang iyang ritual ana ha. Lahi ang prayer niya. Ha? Siya mong isa sa group. Wala ko ba? Siya mo. Dito na kasi siya. Exorcism preaching. Unya kanang kuan, siya po'y mumisa daw siya iya dinhi sa 2:30. So, kinahanglan kita mo simba no? Kay kuan ba dinay? Importante karong adlaw nga makasimba kita. Nya mo na itong timan-an pod. Kanang dili pagsimba sa Domingo, usa po ni nga ma-openings pod. Once gani nga mulak tagsimba sa Domingo, mortal sin man ni siya. Kinahanglan nga ug mula kag simba sa Domingo, ayaw gyud pangalawat sa next Sunday musimba ka. Pwede ka musimba pero ayaw pangalawat. Basin pag mangalawat ang awat simba to miaging Domingo, nya musimba ka nya mangalawat gihapon. No, mortal sin gihapon na siya, doble mong sala. Wa ka musimba, nya nangalawat po kasunod, duha na mong sala. Mo na kinahanglan musimba gyud ta mangumpisal ta. Nya katong mga occult practices nato tanan nga gibuhat nato nga mga patutuo ato nang i-renounce. Dunay proper renouncement. Kinsa pa tong nakapalit og deliverance book katong black. Natay baligya diha ron sa kuan tag 400 man siguro na. Tag 400. The importante na mo na prayer of the church. Mo na gitudlo sa simbahan.
powerful kayo na nga prayer. Doon ay renouncement anas page 69. Katong mga occult nimong involvement practices, imo na siyang i-renounce, magluhod ka sa Blessed Sacrament mo na siya proper renouncement, magluhod ka sa Blessed Sacrament, and then imong i-renounce sa page 69. In the name of Jesus, I renounce all my occult practices. Ning duol ko manambalay, nagpahabako, akong ginikanan, faith healer, tanan. Nagpahimad ko, usap pa na, ning simba ko, laing religion, apil niya. Alternative religion. Daghan kay mig pasyente nga naposes, hasta ning mga contraceptives. Daghan mig mga pasyente nga nagsakit, naposes tungod sa mga contraceptives. Mo na atong i-renounce, pag human na itong renounce, ikumpisal na to sa pare para ma-break tanan ang curse. Pag human na itong kumpisal, dili na gyud ta magbuhat. Unsa may number 1 nga makaayos sa itong sakit? Be, mangutana ko, unsa may makaayo gyud sa itong sakit? Ha? Pag hinulsol. Very good. Tinud-anay nga pag hinulsol. Kaning tinud-anay nga pag hinulsol, imo na siyang gisurrender sa Ginoo, dili na gyud nato buhaton. Sama nini nga nakabuhat ang mga patutuo. Atong gikumpisal sa pare, atong gisurrender sa Ginoo nga Lord, pasayloa ko ani. Nya dili na gyud nato buhaton. Dili na gyud ta magbuhatan na. Dapat mahadlok ta kay disama na gi-consecrate sa demonyo. Mubuhat kag padugo sa imuhang motor nga bag-o, imo nang gi-offer sa demonyo. Nigamit kag gahom niya. Kana nagdol kag manambalay, tinuod man ang manambalay. Makaayo sila kay naman sa Biblia gitagaan man naggahom nga makaayo nya makahimog milagro. Sa Mateo na mabasa nimo, pero unsay may giingon sa Ginoo? Wala ako kaila kaninyo pahawa mga makasasala. No? Mo na atong timan-an. Wala gyud na gikuan gyud na sa Ginoo. Mo nang dili gyud ta angay muhimo nini. Mo nang kitang mga dunay mga agod-agod. May daghan kayo yung surrender sa ministry, sa exorcism ministry. Daghan kayo may surrender anang mga faith healer, mga banggiitan. Diya pa yung surrender na mga pulahan. Kani, kuyaw gining mga pulahan, kaya di gining madutlag bala. Tigbas, kaning di madutlag mga sundang. Kuyaw gining kayo sila. Kuyaw kayo mga power ng pimunyo. Pero gisurrender yun nila, kaya giharas naman sila. Muna, ayaw mo paabot, ayaw paabutan ninyo yung harason mo. I-surrender na. Kanang mga Rizalian, PBMA, kuya mo na, maupira ng mga Rizalian, kanang walay samad, maupira na sila. Walay samad, pero gaupira na sila. Muna, dahil isurrender na mo dito, tungod kay giharas na sila. Muna, kinahanglan, katong mga occult involvement na to, katong dunay mga occult kanina to, sa bisag nangamatay pa natong lulo, kanina to, nga duna sila yung mga gahom sa pagpatambal, i-renounce gapon na appeal kay appeal gihapon mo until fourth generation na siya. Why putol na? No? Kinahanglan ato nang i-renounce para dili ta maharas. Diagani ko ka mismo nga akong na tubag sa telepono kay kuan man siya. Abogada siya niya. Followers siya sa punto por punto Tagalog. Attorney. Nitawag siya sa punto por punto. Munang ako may nakaistorya niya, giharas ihang pamilya. Sir, tabangi mi sir, kahilak yun siya. Tabangi mi sir kay, ngano man sir, hoy nga, kanang, di pangharas naman, makalit na mga buak, among mga stunting nga sa amin sa among balay, nga buak na magkalit, nga, natinga naman niya, ako nga, bana, gasigimig, asusaryo, gikumot man ang iyang itlog. Unsa man na imong gibuhat ng, ma'am, kung ano man sir, nakapalit naman ko og kanang ancient book sa National Bookstore dito sa SM. Unsa may title anang imong kanang ancient book, Book of the Dead. Namura Book of the Dead pag yun niya. Gihimo niya ang storytelling siyang anak. Niya kaning mga abogado, di man ni mutog may unani, literal man ni sila. Niya unsa may nahita po, giharas siya.
iyang pamilya. Actual gid siya nga nakakita. No? Nya karon kay panahon man to sa pandemic, di man siya kalakaw kay lockdown man to sa Manila. Yung soon man ni sir, kaya mo sa giabdaysan nga ma'am, kay attorney kinahanglan gyud kang moduol sa inyong simbahan, mo request ka dito prayer sa inyong priest, unya magpa-deliverance ka sa inyong balay, unya magpa-blessing ka sa imong balay. Kung mahimo magpamisa ka sa imong balay. Yung saon man ni sir nga di man may kalakaw kay lockdown man maningkamot jud ka. Kay dili samot na kami, dili may pwede mo anha diha. Kay samot na lockdown may. Lockdown tanan. So isang gibuhat na ningkamot ko siya. Nakakita gyud siya pare, nakamisa gyud siya gideliverance siyang balay ug kaniadto paghuman wala na gyud sila maharas. Kani mga libro atong mga anak timan anak kanang mga libro nga horror movies, mga cartoons nga mga salida kaning Dragon Ball usan nga mga demonic characters, daghan mga demonic characters kanang Pokemon, mga demonic characters na samot ang ML. Kaning magduwa ning mga bata, mo na yung mga bata, mo man ni say kuan. Kay ang demonyo nagka-high grade man ni sila. Ang bata ron kay tag-as naman sila panghuna-huna. So ang gihimo sa demonyo gitira ni dito ni siya gitira sa social network. Gihimo siya games nga mailad ang mga kabatanunan. Daghan kay mga estudyante nga nagduwag ML nga nangapuses. Usa may mahitabo aning estudyante nga maduwag ML. Matapuan. Sa panahon sa Domingo di na mo simba. Imong suguon o pahugas nak, dili maghugas kay ga ML. Gikapoy tungod sa ML. Mao man mga demonic harassment, obsession. Morning kita po mga anak ug naa gini badlong na tong mga sa atong ginikanan magpatuo ta kay dili man ay para namo para ninyo man ni. Nya mo ni atong timan-an na kinahanglan napag style na to nga gagmay pang bata 2 years old gitagaan ng cellphone. Pinoo dili. Tungod sa pagkatapuan. No? So, alas 12 naman, maniudto ta. Aron makapalit mong sacramentals dito, unya, balik tag, alauna. 1 o'clock, kay si Father, mutok siya 1 o'clock, magumaan mo misa. Muna. So, daghan na kayong salamat, diri ra kukutob, mayong udto kaniyong tanan, ot benedicati Dios omnia. Salamat kayo, Brother John. Karon maniudto ta mga igsuon. Then alauna sa hapon mobalik si Father Darwin na. So i-prepare na to atong kaugalingon kung mamalihog konta kung mahimo ang inyong mga balon adto lang kanon sa gawas. No, kay sagrado man ning atong simbahan. Daghang salamat. O Maria, Reyna sa Pilipinas, panaliti kami sa mga katalagman.